Yung mga pangalan nga wa diri wa didto, mga unique nga mga pangan, mostly mga laki, mahiyap lang ang mga babae. Turgong tanawag balik kisa ni mga babae. Si Sarah, kinsa pagyulain si Sarah, si Marites, wa din Marites dere. Murag may ra gini sila. Stamar ang ilang inahan, ug si Ruth tulo na. Isa pagyulain, nungita pagitaglain bi. Ang kaupat si Maria. Si Maria, Birhen Maria, ang inahan ni Jesus. Anong kamay ra mga babae, daghamang laki? Mga pangutana nga atong tubagon dili pa karon sa maabot nga panahon. So na ay mga babae dinhi nga mga relihiyoso, nasa'y dili. Nasa'y ginganlanlag mga kuan, mga dili maayog dungog. Nasa'y mga buutan. Sa mga lalaki, ang mga ilado, si Jacob, si Isaac, si Eleazar, si Manases, si Jose, si Hari David, man mga ilado kaayo dinhi sa ato ang ebanghelyo. Pero ngano ba ang gipabasa man ni? Unsa bagoy significance, unsa bay labot ni ini sa history of salvation, sa kasaysayan sa ato ang kaluwasan. Sumapas tong gibasa na kini sila apil sa mga kaliwatan sa ato ang Ginoo. Gisubay gyud ana ba para nato bitaw natay family tree. Kung kamo do na mo yuta nga ibaligya, una mo yuta nga sundunon, subayo na gikan sa original owner hangtod sa ilang mga anak, hangtod sa mga anak sa mga anak, hangtod sa mga laing mga anak, 4th or 5th generation. Dunay family tree na makita kung asa mo gikan. Pananglitan dinhi sa Guadalupe, kung sa may daghan kay apelyido dinhi, Kabutan, Caballes, Labra, pailain ay kanang Gabutan Pananglitan nama say apelyido og Gabutin, Gabukan, Gakayan, Gakasan, Kawayanan, maora na ang kagikan. Nasayop lang siguro pagsuwat ni adtong piskal sa simbahan. Kaya sa unang panahon, wa man gyud importansya ang apelyido. Kaya ngano, gamay pa man sang tao, nihit pang tao, nihit sang kwarta,
niya lagyo kayo ang mga namuyo, pero nagkailhanay. Isang tuwa sa Banawa, nailhan. Sa taga nini sa Guadalupe, taga dito Upra, nailhan. Taga dito sa Bunbon, taga Maumawan, nagkailhanay. Karon, bisag tupad si mong balay, magpangutan na na, kinsa man ni ay, kung silingan, manigikan, taga diin manigkaliwat, wa magka istoryahay, huwag taga diin sila. So lahi, sa una, kaya ngano, makita gyud ang kagikan. Unya, gisubay ang kagikan sa Ginoo, og nahibaw-an, nga naapod siya mga kaliwat, nga mga dili sad maayo. Parihan ni Tamar, parihan ni Batsiba, asawa ni Usiyas, nga usa ka general ni Hari David. Kay si David, himabay mo ka ito, si Batsiba, guwapa kaayo, naligo dito sa banyo, si David, nga dito siyang palasyo, ibabaw, nakita ni Batsiba, nga naligo, nga wahain tayo tabil ang ibabaw. So nakita ni David. O kay uso man ang gubat niya dung panahon na, tribo kontra tribo, o inilugay sa mga teritoryo. Itawag ni David ang iyang general, bana ni Batsiba, si General Usiyas. Og iyang giingnan, ikaw maoy muda sa mga sundalo ngadto sa paggubatan, frontliner ka. Kinahanglan nga inyong pilihon ang inyong mga kontra. Og niadto sila. Apan kay frontline man siya, naguna siya, so siya una nga naigo og namatay. Nga naman to, gituyo ni Hari David. Aron ang asawa ni General Usiyas, nga si Batsiba, iyang mapangasawa. Ano, mga istorya bang maro-maro? So makita na to nga dili di ay gyud ingunta nga purely nindot kayo ang makagikan, nga mao gini sila mga buutan, mga maampuon kaayo, mga nindot ug dungog, dili sa di ay parihara pod sa pari. Nay pari nga kanang kuan kay ba maampuon kaayo pagkabuutan. Kung nasa DSA pag umangkon nga snatcher snatcher, nasa DSA pag umangkon nga babae nga bugoy, pero unsa man gitumong ngano ba nga gisulti man ni o gipabasa man ni sa misa. Kini nagsulti nato nga kita tawhanon og ang atong kinaiya natural tawhanon sad. Our personalities have always two sides, the good and the bad. Kung nandito makaingon nga kana siya pagkabuutan o kani siya pagkabuluyagon. Nasa panahon nga ang buutan magpabuyag. Nasa panahon nga ang kadtong medyo bati ug batasan mahimo siyang maayo. Sa iba murag magdepende sa atuang sitwasyon. Pero dunay laing naong ang atong ebanghelyo nga atong gibasa ron. Kay ngano ang atong nadungog mga pangalan ra gyud, walay apelyido. Jacob, sabi apelyido dong Jacob. Si Jose, sabi apelyido ng Jose. Si Tamar, si Sarah, ano sabi apelyido niya? Wa isulti. Hangtod nga kita miabot ni adtong panahon sa makatsila. Kung sa exact date of it, tanaw na ko ang exact date.
Basta na ato ako na kuan. Dara. Exact date 1844. 1844. Nga usa ka Espanyol nga Governor General sa Pilipinas. Ginganlan og Narciso Claveria. Nga maoy mihatag og mga apelyido sa mga lumulupyo niining lugara, mga isla sa Pilipinas. Dili kay siya ilado nga Governor General. Ang nailhan niya, Claveria. Kato mga taga Mindanao, taga Misamis Oriental, makahibaw nga nailungsod nga gihanag Claveria. Dito sa Quezon, dito sa Masbati, na lugar, town called Claveria. In honor of Narciso Claveria. Nga maoy naghimo og mga apelyido sa mga katauhan. Sa una, kung butang na to ang panahon karon, si Oliver gyud. Si Adolfo ra gyud. Wa gyud ilhanan. Mao na nga gibutangan ng apelyido aron mailhan kun taga-diin siya. O ang apelyido ibasi sa ilahang lugar. O ibasi usab sa mga tao diha sa Biblia. Pananglitan. Unsa may mga apelyido nga gibasi o nga gibasi sa ngan sa babae nga mao ang mahal nga Birhen Maria. So may apelyido. Del Rosario Pananglitan. Unsa man ang Del Rosario? Virgin of the Rosary. Sa mahal nga Birhen na. Virgen de la Paz. Virgin of Peace and Good Voyage. Virgin of Peace. Mao ni siya ang patron sa dito sa ila sa Antipolo. Kanang apelyido og konsepsyon. Asa man nagikan? Sa mahal nga Birhen, Immaculada Concepcion. Kanang apelyido og Asunsyon. Asa man nagikan? Sa mahal nga Birhen, Our Lady of the Assumption. Unsa may sa Ginoo? Unsa may sa Ginoo nga apelyido? Kanang Natividad. Kanang Natividad, burag nga na sa babae, pero apelyido na sa tao. Nga gihatag ni Narciso Claveria yadtong mga tawhana. Natividad means nativity. Mao na ang Christmas, ang Disyembre 25, ang pagkahimugso sa atuang Ginoo. Salvasyon. Apelyido niya, murapungan, salvasyon. Kung sa man ang salvasyon, salvation. Ngagikan sa atuang Ginoo. Una pagilain di ay. Ngagikan sa tumal nga Birhen, apelyido nga Del Carmen, Our Lady of Mount Carmel. Ug napagilain, Nuestra Señora de la Peña. Kung saan ang de la Peña? Birhen saan ang Peña ay? De la Peña. Na mga apelyido pod nga gikan sa mga tao sa bag-ong kasabutan. Pananglitan, apelyido Bautista. Gikan ni Saint John the Baptist. Mga apelyido o mga apostol. Gikan sa mga apostoles sa atuang Ginoo. Ug naasay mga apelyido nga ebanghelista. Gikan ni San Juan, ebanghelista.
So daghan kaayo nga mga pangalan o apelyido nga gikuha gikan sa mga tao nga naa sa Ebanghelyo ug naa sa Biblia. Napo yun lang mga apelyido kanang mga de los Reyes. Reyes means king. So mao na ang mga apelyido sa mga royal blood, mga dato. Nasa mga apelyido nga mga balaan, mga santoson. Kung sa manang mga apelyido ha, mga santos or de los santos. Nga no? So naa ang ato ang mga apelyido nagikan sa mga katawhan sa Biblia. Ngano man lagi po na, no? Ngano man na? Kay aron kita makahibaw sa ato ang gikanan o kita kaingon nga adto kita paingon sa Ginoo kay ngano ang ato mga pangalan o ato mga apelyido mga langit nun tingali ang ato ang lawas natunga ang pikas tunas langit ang pikas na pas kalibutan nagkapakapa na ang pikas lawas na to tunas langit ang pikas na lang mo'y luwasunon. So mao ni siya nga ang ato ang Ginoo kahibaw gyud nga mo tan-aw unsay maayo out of dili maayo. Ang Ginoo kahibaw nga bagay-bagay sa tao. Ug ang tao nga makaamgo nga mao dinhi ang akong sudanan ug akong gikanan nga gikan di ay sa Biblia gikan sa mga tao nga mga balaan mo na nga ako maningkamot pod nga masama nila ug moabot ngadto sa tinud-anay nga padulngan nga mao ang gingharian sa Ginoo. Mo na nga pasalamat ta ni Narciso Claveria ang gobernador general sa Pilipinas niadtong 1842 nga nihatag og apelyido kay but sabton mura magparintir tantanan dili ta parintig naong kay lain tag naong nailapad nailungnik lain tag naong pero kung subayon nito ba murag gikan na kita dito sa Ginoo unya isanay nagkalain-lain ang mga prinsipyo mga nauna mga plano pero usara gyud ang ato ang padulngan nga mao ang atong Ginoo ang iyang gingharian o sa sikreto nga makaato sa gingharian magbinuotan manindog palihog mga